Hola a todos, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Mayo 9, 2026 ug anaa kita sa ikalima nga semana sulod sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug nining adlaw nga Sabado, ako nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga teachers both in public and in private nga mga eskwelahan, especially sa mga eskwelahan nga sakop sa Archdiocesan Commission on Education. Ug dinhi sa lungsod sa Bonifacio, ang eskwelahan nga sakop sa mao nga Archdiocesan Commission on Education mao ang St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Ngadto sa tuang principal si Ma'am Nelly Umamba, sa mga teachers, sa mga staff, mayong adlaw kaninyo. Ako ning gistulti tungod kay karon manggod ongoing na ang enrollment sa mga A-schools, sa mga naminaw karon, mga ginikanan, mga apuhan, mga uyuan ug mga iyaan. Sa mga kabataan nga makadungog, magpa-enroll kita sa ato ang mga A-schools diha sa inyo ang mga parokya. Ug dinhi sa parokya sa Bonifacio, magpa-enroll ang taga Bonifacio. Dinhi akong awhag ug hangyo nga atong ipa-enroll ang inyo ang mga kabataan dinhi sa tuang parochial school, no? Mao ang St. Vincent High School. Ongoing na ang atuang enrollment, unya alang sa mga incoming nga grade 7 na ang gitawag natong scholarship nga ihatag sa ESC. Dayon sa mga kaning mag grade 11 usab nga mag senior high, napud tay kanang scholarship nga ihatag alang sa mga mag grade 11. Busa ato nga ipa-enroll ang atong mga kabataan dinhi sa tuang parochial school, A-school nga mao ang St. Vincent High School. Tungod kay dinhi ang mga kabataan dili lang sila tudluan, dili lang sila i-feed ang ilang mind with lots of information, but also maningkamot ang mga A-school nga pormahon ang bata, hatagan o gitawag natong Christian education. Meaning to say, it is an education that will bring our students closer to Christ. Kay mo man gyud siya ang tumong sa edukasyon nga ang mga bata maduol sa Ginoo. Kay kung sila mahatagan og Christian education, dili lang sila mahimo nga maayo nga citizen. Meaning to say nga kung hatagan sila og Christian education, mahimo silang maayo nga kanabang citizen sa katilingban, and mahimo pud sila nga mga anak sa Dios nga kahimutan sa atong langit nung Amahan. Busa akong awhag sa tanan nga mga nakadungog niini nga ato gayud nga ipa-enroll ang atong mga kabataan sa tuang mga A-schools. Dinhi sa Bonifacio, ang A-school mao ang St. Vincent High School. Busa atong enroll ang kabataan. Ato silang pormahon diha sa pagtuo, hatagan og Christian education aron sila masuod gayud ngadto sa Dios. Mga igsoon ni adlaw nga Sabado, Mayo 9, 2026, ang atong ebanghelyo karon mga igsoon atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan niining kalibutan na, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo, walay ulipon nga labaw sa agalon. Kung gilutos nila ako, lutuson usab kamok nila. Kung tumano nila ang akong gisulti, tumanon usab nila ang inyong isulti. Apan kining tanan buhaton nila kaninyo tungod kanako. Sanglit wala man sila makaila kaniya nga nagpadala kanako." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
Mga igsuon, sa makausap pa, mayong adlaw kaninyong tanan, ang atong ebanghelyo de karong adlaw nga Sabado atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 15 unya bersikulo 18 hangtod sa 21. Diin ang atong Ginoo naghatag siya og warning alang sa tanan nga iya ang gitawag, alang sa tanan nga mingtubag sa maong tawag sa pagsunod kaniya. Alang sa itong pamalandong mga igsuon, allow me to share with you 2 points nga atong makutlo sa ato nga ebanghelyo karon. Unang punto mga igsuon, kaning giingon dinhi sa atong Ginoo, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon unta kamo sa kalibutan, ingon nga iya sa kalibutan. Apan gipili ko kamo gikan ining kalibutan na, busa nasilag kaninyo ang kalibutan. Kini nagpahinumdom kanato mga igsuon that persecution is part of service. Ang atong Ginoo ning sinati sa maong paglutos. Ang atong Ginoo gidumtan siya sa pipila. Ang atong Ginoo nasinati niya nga wala ganahin niya ang tanan. Naay mga tawo nga dili uyon sa iyang pagtulunan. Naay mga tawo nga dili uyon sa iyang gisulti. Naay mga tawo nga supak sa iyang gitun-an. Ug kung kana ang nisinati sa atong Dios, kita usab mo sinati niini. Tungod kay persecution is part of service. Meaning to say mga igsuon nga kita nga nangalagad, dili pwede nga moingon ta nga nangalagad ko sa Ginoo. Nya dili na ko mo sinati og mga pagsulay. Dili pwede nga moingon ta nga nangalagad ko sa Ginoo. Unya dili na ko makasinati nga lutuson ko sa mga tawo. Dili ta makaingon nga nangalagad ako sa Ginoo. Puros na lang kalipay akong masinati. No. Tungod kay ang Dios nga ning sinati niining mga butanga, paglutos, pagsupak ikan sa mga tawo, kita usab mo sinati niini. Kay ang pagpangalagad, ang mga paglutos, pagsulay, kasakit, kabahin siya sa pagpangalagad. And so, ikaw nga naminaw nako karon, kung nakasinati ka nga gilutos ka sa mga tawo, tungod kay ikaw nangalagad sa Dios. Kung nakasinati ka nga dili tanan ning uyon sa imo ang pamaagi sa pagpangalagad, kung nakasinati ka nga daw murag gisulay ka sa imong kinabuhi nga ikaw nangalagad man sa Ginoo, kana nagpasabot nga you share with the sufferings of Christ. And that is okay, tungod kay part siya sa atuang pagpangalagad. Kay kining mga kasakit, pagsulay ug paglutos, susama kini sa mga kalayo nga mulig-on sa bulawan. Ang bulawan nga muagi og kalayo, lig-on. Kita usab nga musinati sa mga pagsulay, mahimo putang lig-on diya sa atong kinabuhi. Remember that difficult times create strong men. Comfortable times make men weak. Sa atong pagpangalagad, kinahanglan di ang mga kalisod, kinahanglan ang mga pagsulay, aron kita mahimong lig-on diya sa atong kagalingon, mas mulawom ang atong pagtuo, ug mas mudangop kita sa atong labawng makagagahom. So mga igsuon, kana atong hinumduman nga sa atong pagpangalagad, kabahin kining mga butanga, kabahin kining tanan. Dili kita angay mga maguol or musinati ang magita nga maguol ta, pero dili ta angay mawad-an og paglaom. Kay ang Dios di ay naglantaw kanato ning sinati una ang Ginoo niini, ug kita usab mo sinati, pero dili ta angay mabalaka. Kay kining mga butanga makapalig-on man kanato kung kita mudangop ngadto sa Dios. Second point mga igsuon nga atong mapamalandungan niini, kaning gingon diri sa atong Ginoo, gipili ko kamo gikan nining kalibutana. Meaning to say that kita gipili ta sa Dios and we are called and chosen by God. And so second point is this: God will always sustain those whom He calls. Meaning to say mga igsuon, nga kita di ay sa atong kasakit, sa atong pagpangalagad, na ay mga pagsulay, pero hatagan tas Ginoo.
sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Meaning to say that God will always sustain those whom He calls. Kita nga gitawag sa Dios, dili tabiyaan sa Dios. God will never abandon us. Instead, God will sustain us. Now, makapangutan na kita, pwede ba, Father, nga dili na lang ni i-appeal sa Ginoo? Kada bang pwede na lang nga dili ta mag-antos? Pwede na lang ba nga dili ta mosinati o kasakit sa itong pagpangalagad? Pwede na lang ba nga kanabitawng dili na lang ta masakitan? Pwede ba nga wala na lang musupak nato? Meaning to say nga, pwede ba nga sa atong pagpangalagad, wala na kining mga butanga? Ngigsuon, remember this. God will never remove trials from our life. But He will stay with us as we face those trials. Why? Because God will always sustain those whom He calls. Busa, padayon tas pagpangalagan. Padayon ta niining mga atuang buluhaton ug taha sa pagpangalagan. Kay ang Dios iya gitang hatagan sa igong grasya aron kita makaluhutay ni ining tanan. Ako bitaw mga igsuon sa dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer, kaghapong adlaw no, Mayo 8, dito kami sa sitio Durias tungod kay nagsaulog mi sa fiesta sa ilaang patron sa kapilya nga si Señor San Isidro Labrador. Apan wala kami sa kapilya nagmisa tungod kay dugay na nga panahon nga naanod manggod ang ilang kapilya. Naanod ang ilang kapilya. So for how many years, sigon sa akong kaning nadunggan nga mga pag-asoy o istorya sa akong mga kauban nga niadto dito, mga 10 years na nga wala gyud sila sa ulog og kanang misa gid sa ilaang kaning kapilya. Kay lagi naanod man ang ilang kapilya. So kagapong adlaw dito kami nagmisa sa ilang purok. Purok 5 man na diha sa sitio Durias. Purok 5 nagmisa mi. Pipila raman ka mga tao kay pulo raman kabubong. Apan sa kadugay nga panahon, mo po'y pagsaulog sa misa nga atol sa ilang fiesta. Busa, kabahin niya, makatouch kayo kay bisan og dugay na nga panahon, apan aktibo gihapon ba ang mga tao? Naagyapon sila'y leader. Aktibo gihapon unya ang matag usa, nagdinananay sila og mga pagkaon. God will sustain those whom He calls. Busa, dili kita angay nga, maluya man ta, pero dili ta magpalabis sa kaluya. Tungod kay ang Dios magahatag kanato sa igong grasya. Mga igsuon, dinhin na lang kukutob sa akong pagkumalandong karong adlaw. 2 ka puntos akong gipaambit. Una, trials are part of service. Ikaduha, God will always sustain those whom He calls. Dili unta ta malimot niini. Labi na kita nga nangalagad sa Ginoo. Labi na kita nga nangalagad diha sa simbahan. Aron kita mahimong lig-on, aron kita mahimong ligdong ug makapadayon diha sa atong pagpangalagan. Mga igsoon, ang maayong balita nga mao ang pulong sa atong Ginoo, angay ginatong paminawon pamlandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Padayon ta sa pagpangalagad kay kini kabahin sa pagpangalagad ang mga pagsulay ug kita lig-unon sa Dios diya sa atong mga pagsulay. Nga igsuon uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misna-misnon nga birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios le siempre bendiga.